A good part of the world today suffers from a shortage of bread. But there is even greater shortage of the spiritual bread. Jesus Christ Himself, "I am the bread of life," He declares. Unfortunately, these people do not really understand their hunger. They fill up their spirits with pleasures of the world, material things, and they think of nothing but the present. Will you allow them to starve and die? Is there anyone who will give them this bread? The apostles of the media of social communications live and give Jesus to men and women of every age the good news of salvation. Come and join the Daughters of St. Paul. For more information, please contact the Vocation Directress. The Paul Lines, ABS-CBN, bring you Christ the Healer. Together with our personal intentions, we lift up to God the following: the healing of Asuncion Guaren, Josephine Retuya, Lita Manlangit, Lucy Canora, Judith Escuadro, Tate Segura, Beatriz Roble, Ruben Gonzalez, Jose Niebra Jr., Dominga Reyes, Maria Cleofe Clarin. For the good health of Chan Chin Lam and family, Joseph and Vidal Espelita and family, Arlinda Paraz and family, Nathan Thomas Ho, Bacalla and Galon families, Juanita Ilaya and family, Lilio Lim and family, Maria Yam and family, Boy and Nelly Clarin, Mr. and Mrs. Vicente Ong Chan Hoy and family, Richard Sabal and Rolly Sevillo. Birthday blessings for attorney Maria Cleofe Clarin, Sheila Seniza, Guillerma Yanong, Apolonia Sevilla, and Tita Ong. Blessings for all TV mass sponsors and benefactors. Special intentions of Joseph Jean Maaghop and family, and attorney Paulino Clarin and family. For the safety of overseas Filipino workers and seafarers, especially for Christine Jane from Milmeran, Australia, Junel Stephanie Narciso from Dubai, Roseanne Charistan from United Arab Emirates, Noveline Lofranco in Taiwan, Michelle Grace Sabumpan in the Kingdom of Saudi Arabia, for Benjamin Seniza and Inday MJ in Saudi Arabia, Ramon Aliganga in Malaysia, and Norman Israel Enad as seaman. For the eternal repose of the souls of Bob and Concesa Gotianoy Uy, Conciso Go Masias, Reparina Banzon, Gabriela Rama, Erlinda Enriquez, Fernando Banzon Jr., Fernando Banzon Sr., Angela Pisao Desamparados, Jose Mercedes, Bienvenido, Lilia, Gamaliel, Felix, and for the deceased family members of Janil Sabal and Benjamin Senisa, and for all the souls in purgatory. Hosana sa anak ni David, ang hari sa Israel. Daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, hosana sa kaitasan. Sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Nausap kanimo. Mga igsoon, diha ni Kristo, sulod sa 5 ka semana, nangandam kita pinaagi sa mga buhat sa kaluoy ug penitensya.
alang sa pagsaulog sa misteryo sa Pasko sa pagkabanhaw sa atong Ginoo. Karon nagkatigom kita aron pagsugod nining solemne nga pagsaulog duyog sa tibuok simbahan nga naglukop sa kalibutan. Si Kristo misulod nga madaugon sa iyang kaugalingong syudad aron pagtibawas sa iyang buhat sa pagkamanunubos nato. Kining buhata mao ang pagpakasakit, pagpakamatay ug pagkabanhaw. Hinumduman nato ang iyang buhat sa pagpanubos ug sundon nato siya sa buhing pagtuo. Kung makigiusa kita kaniya dinha sa iyang mga pag-antos sa krus, makalaom kita nga makaambit sa iyang pagkabanhaw. Magampo kita. O Dios nga makagagahom, nangamuyo kami kanimo, bendisyoni kining mga lukay ug mga palma, ug himua kini nga balaan. Karong adlaw, nagasangyaw kami nga malipayon kang Hesus, nga among manunubos ug hari. Magsunod unta kami kaniya pag-ayo, aron usa ka adlaw ni ana, mudangat kami sa kalipay sa bag-o ug tunhay nga Jerusalem. Kini among gipangayo kanimo, pinaagi ni Kristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo hangtod sa kahangturan. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Nasa kanimo. Ang santos nga ebanghelyo sumala ni Mateo. Sa duol na sila sa Jerusalem, ug miabot na sa Betpahe sa bungtod sa mga olibo, gipauna ni Jesus ang duha sa iyang mga tinun-an ug gingnan niya sila. Pangadto kamo sa balangay nga anaa sa unahan, ug makaplagan ninyo ang usa ka asno nga gihigot uban ang nati niini. Badbari sila og dadangan ni kanako. Ug kun may mobadlong kaninyo, ingna siya nga nagkinahanglan niini ang Ginoo ug ipadala dayon niya ang asno ug ang nati. Kini nahitabo aron matuman ang giingon sa propeta, sultihi ang syudad sa Sion, karon muanhi kanimo ang imong hari. Malumo siya og makabayo og asno og sanati niini. Busa miuna paglakaw ang mga tinun-an og gituman nila ang gisugo ni Jesus. Ilang gidala ang asno og ang nati og gihapinan nila sa ilang mga biste og mikabayo si Jesus. Usa ka dakong panon sa mga tao mibakbak sa ilang mga sapot dito sa dalan, samtang ang uban namutol og mga sanga sa kahoy o gikatag nila sa agianan. Ang mga tao nga naguna kang Hesus, ingon man ang mga nagsunod kaniya naninggit, dalaygon ang kaliwat ni David, bulahan siya nga mianhi sa ngalan sa Ginoo. Dalaygon ang Dios sa pagsulod ni Jesus sa Jerusalem, naukay ang tibok syudad. Nangutana ang mga tao, kinsa man kini siya? Sila mitubag, si Jesus ang propeta nga taga Nazareth sa Galilea. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dalaygon ka, O Kristo. Karon mga kaigsunan, manglakaw kita nga magdaig kang Hesus atong manunubos sama sa gibuhat sa mga tao nga misugat kaniya
didto sa Jerusalem. Sana sa anak ni David, daygo nang nagaani sa ngalan sa Ginoo. O Hari sa Israel, husana sa kahitasan. Ang mga bata sa Jerusalem, samtang nagabitbit og mga sanga sa mga ulibo, misugat sa Ginoo. Naninggit sa pag-ingon, husana sa kahitasan. Magampo kita. Makagagahom og tunhay nga Dios, gihatag nimo sa mga tao si Jesucristo, among manunubos, nga sulundon sa hingpit nga pagpaubos. Gituman niya ang imong pagbuot, pinaagi sa pagpakatao o pagpakamatay didto sa krus. Himua kami nga imong mga saksi at tubangan sa mga tao, pinaagi sa pagsunod sa iyang panigingnan. Mahimo unta kami nga angay sa pag-ambit sa iyang pagkabanhaw. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Jesucristo, imong anak, nga buhi og hari uban kanimo sa Espiritu Santo, Dios nga usa, hangtod sa kahangturan. Gikan sa basahon ni Propeta Isaías. Gitudloan ako sa Ginoong Dios sa angay kong isulti, aron mahibalo akong mudasig niadtong gikapuyan. Matagbuntag gidasig niya ako sa pagpaminaw, sabot niyang itudlo kanako. Giablihan sa Ginoo ang akong salabutan, ug wala ako musupil ni mubiya kaniya. Gipatara ko ang akong likod, niadtong buot muhampak kanako, ug ang akong aping ngadto sa mga milagnot sa akong bungot. Wala ko ilingiw ang akong naong sa nagbugal-bugal ug nagluwa kanako. Kay mitabang man kanako ang Ginoong Dios, busa wala ako naunsa. Ug gitaon ko ang akong naong ingon sa batong bantilis. Ug nasayod ako nga dili gayud ako maulawan. Ang pulong sa Ginoo. Diyos ko, nganong imo akong gibiyaan. Diyos ko, ngano imo akong gibiyaan. Ang tanan nga nagtan-aw kanako, nang yamid kanako. Nagbugal-bugal sila kanako sa ilang mga ngabil. Naglingu-lingu sila, nagsalig siya sa Ginoo. Paluwasa siya kaniya, palingkawasa siya, kung nahigugma siya kaniya. Diyos ko, ngano imo akong gibiyaan. Daghang mga iro naglibot kanako,
Gitabangan ako sa usa ka panon sa mga dautan. Ilang gipalapsan ang akong mga kamot ug mga tiil. Makaihap ako sa tanan kong mga kabukugan. Diyos ko, ngano imo akong gibiyaan. Ilang gipanagbahin alang kanila ang akong mga saput. Ug sa akong bisti nagripa sila. Apan ikaw o Ginoo ayaw pagpalayo kanako. O hinabang ko dali sa pagtabang kanako. Diyos ko, nganong imo akong gibiyaan. Isangyaw ko ang imong ngalan ngadto sa akong kaigsuunan. Sa taliwala sa katilingban, daygon ko ikaw. Kamu nga mahadlokon sa Ginoo. Daygan ninyo siya, kamong tanang mga kaliwat ni Hakob, himaya siya. Diyos ko, ngano imo akong gibiyaan. Gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga Filipos. Angayng batunan ninyo ang hunahuna nga gibatunan ni Kristo Jesus nga mao kini. Diha niya kanunay ang kinaiya gayud sa Dios. Apan wala siya maghuna-huna pagpakigtupong sa Dios pinaagi sa kusog. Kundili sa iyang kaugalingong kabubuton iya kining gibiyaan. Ug gisulob niya ang kinaiya sa usa ka sulugoon. Natawo siya sama kanato ug nakita siya ingon nga tawo. Nagpaubos siya ug masinugtanon hangtod sa kamatayon, ang iyang kamatayon sa krus. Tungod niini, gituboy siya sa Dios ngadto sa kinatas-ang dapit sa kalangitan ug gihatagan siya ngalan nga labaw sa tanang ngalan. Busa mangluhod ang tanang binuhat nga atuas sa langit, sa yuta ug sa ilalom sa yuta, sa pagpasidungog sa ngalan ni Jesus. Ug ang tanan magsangyaw nga si Hesukristo mao ang Ginoo, alang sa himaya sa Dios nga Amahan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Daygon ka, O Kristo, Hari sa himaya. Kung karon makabati ka mo sa tingog sa Ginoo, ayaw patigha ang inyong mga kasing-kasing. Daygon ka, O Kristo, Hari sa himaya. Ang pasyon sa atong Ginoong Kristo sumala ni Mateo. Si Jesus nagtindog atubangan sa gobernador o gipangutana siya sa gobernador, Ikaw ba ang hari sa mga Hudiyo?
Si Hesus mitubag. Giingon mo, Apan wala niya tubaga ang mga sumbong sa kadagkuan sa mga pari ug sa mga punuan sa mga Hudiyo. Busa miingon si Pilato kaniya. Wala ka ba kadungog sa tanan nilang mga sumbong bato kanimo? Apan wala mo tubag si Hesus bisag usa ka pulong. Busa natingala pag-ayo ang gobernador. Matag Pasko sa mga Hudiyo, nabatasan sa gobernador ang pagbuhig usa ka binilanggo nga pinangayo sa mga tao. Niadtong panahona, may bantugang binilanggo nga ginganlag Barabas. Sa nagatigom na ang mga tao, nangutana si Pilato kanila. Kinsa may inyong gusto nga akong buhian? Si Barabas ba o si Hesus nga ginganlag Mesiyas? Kay nasayod siya pag-ayo nga ilang gitugyan si Hesus kaniya tungod sa kasina. Samtang naglingkod si Pilato sa lawak hukmanan, nagpadala kaniyag mensahe ang iyang asawa nga nag-ingon, Ayaw paghilabti ka ng tawhana nga walay sala. Kay gabii pinaagi sa damgo, nasamok ako pag-ayo tungod kaniya. Ang mga tao gidani sa kadagkuan sa mga pari ug sa mga punuan sa mga Hudiyo sa pagpangayo kang Pilato nga buhian si Barabas ug ipapatay si Hesus. Apan nangutana ang gobernador kanila. Kinsa man ining duha ang inyong gusto nga akong buhian? Sila mitubag. Si Barabas! Si Pilato nangutana kanila. Nan, unsa may akong buhaton kang Hesus nga ginganlag Mesiyas? Silang tanan nanubag. Ilansang siya sa krus. Apan si Pilato nangutana. Unsa may iyang sala? Unya sa makasug nga tingog naninggit sila. Ilansang siya sa krus. Sa pagkakita ni Pilato nga wala siya'y mahimo ug hayan mahitabo ang kagubot, mikuha siyag tubig ug nanghunaw atubangan sa mga tao ug miingon. Wala ako'y labot sa kamatayon nining tawhana. Inyo kining gusto. Unya ang tanang mga tao nanubag kaniya. Kami ug ang among mga anak mo'y datugi sa silot sa pagpatay kaniya. Unya gibuhian ni Pilato si Barabas ug si Hesus gipalatos niya ug gitugyan aron ilansang sa krus. Unya gidala si Hesus sa mga sundalo ngadto sa palasyo ni Pilato nga gobernador ug didto gialirungan siya sa mga sundalo. Gihubuan nila siya sa iyang bisti ug gisuluban sa bisting dagtong pula ug naghimo sila korona gikan sa mga sanang tunukon ug ipahaom nila kini sa iyang ulo ug ipabitbit nila siyag bugang sa iyang tuong kamot. Unya nanluhod sila sa iyang atubangan ug gibugal-bugalan siya. Miingon sila, Mabuhi ang hari sa mga Hudiyo. unya gilud-an nila siya ug gikuha nila ang bugang ug gibunal sa iyang ulo. Human nila siya bugal-bugali, siya ilang gihukasan sa bisting dagtong pula ug gisuluban sa iyang kaugalingong bisti ug unya gidala sa gawas aron ilansang sa krus. Sa ilang pagpanggula sa syudad, sisugatan nila ang usa ka tawo nga ginganlag Simon nga taga Cirene ug gipugos nila siya sa pagpapas-an sa krus ni Hesus. Unya nahiabot sila sa usa ka dapit nga giganlag Golgota nga sa ato pa ang dapit sa kalabira. Dito ila siyang gitunulag bino nga sinagulag abdo aron iyang imnon. Apan tapos niya tilawi kini, wala siya moinom niini. Unya gilansang nila siya sa krus ug gibahin-bahin nila ang iyang sapot pinaagi gripa. Human ni ana nanglingkod sila ug nagbantay kaniya. Ibabaw sa iyang ulo gibutang nila ang karotula sa sumbong batok kaniya. Mao kini si Hesus ang hari sa mga Hudiyo. Unya tupad kang Hesus gilansang nila sa mga krus ang duha ka tulisan, ang usa sa iyang tuo ug ang usa sa iyang wala. Ang mga tawo nga naglabay nagyango-yango sa ilang ulo ug gibiay-biay nila si Hesus. Sila miingon, Ikaw ba kadtong muguba sa templo ug mutukod niini pag-usab sulod sa tulo ka adlaw? Kung ikaw ang anak sa Dios, luwasang imong kaugalingon
kanaog sa cross. Gibugal-bugalan usab siya sa kadagkuan sa mga pari ug sa mga magtutudlo ug balaod sa mga punuan sa mga Hudiyo. Sila miingon, Giluwas niya ang uban, apan dili siya makaluwas sa iyang kaugalingon. Dili ba siya ang hari sa Israel? Kung manaog siya karon sa krus, mutuo kita kaniya. Misalig siya sa Dios ug mingon nga siya ang anak sa Dios. Ambi, tan-awon ta kung ang Dios muluwas ba kaniya karon. bisan gani ang mga tulisan nga gilansang uban kaniya, mibiay-biay usab. Sa pagkaudto, mitakyop sa tibok yuta ang kangitngit ug miluntad og 3 ka oras. Ug sa pagka-alas 3, mituwaw si Hesus. Eli, Eli, lema sabachthani. Nga sa ato pa, Diyos ko, nganong gibiyaan mo ako? Ang ubang mga tao nga nagbarog didto, nakadungog kaniya og miingon sila. Nagtawag siya kang Elias. Diha-diha usa kanila midagan ug mikuhag espongha nga iyang gihumod sa baratuhong bino ug gitaod sa tumoy sa usa ka bugang ug gitunol ngadto kang Hesus aron ipainom kaniya. Apan may miingon, Ayaw una, tan-awon ta kon muanhi ba si Elias aron pagluwas kaniya. unya si Hesus misinggit na usab ug namatay. Unya, ang tabil sa templo nagisi gikan sa taas ngadto sa ubos. Ug natayog ang yuta, nangapikas ang mga bato, ang mga lubnganan nangaabli, ug daghang balaang tao ang nangabanhaw. Nanggula sila sa ilang lubnganan, ug tapos mabanhaw si Hesus, miadto sila sa balaang syudad, ug didto nakit-an sila sa daghang mga tao. Sa diha nga ang opisyal ug ang mga sundalo nga kuyog niya sa pagbantay kang Hesus nakamatikod sa linog ug sa tanang nahitabo, nalisang sila pag-ayo ug miingon, Siya gayud ang anak sa Dios. Ang pasyon sa atong Ginoo. Ikaw, O Kristo. Mga kaigsunan, karong adlaw atong gisaulog ang Domingo sa Lukay. Nga sa in English pa atong gitawag Palm Sunday. Nga mausab ang atong pagsaulog sa pagsulod ni Kristo sa siyudad sa Jerusalem. Mao kini ang atong gisaulog karong Dominguha. Ug karong adlaw mga kaigsunan, mao kini ang gitawag nato nga sinugdanan sa Semana Santa. Kining simanaha, maoy pinakabalaan sa tanang simana sa tibuok tuig. Mao bitaw na ang gitawag natong Semana Santa. Santa kini, balaan kini mga kaigsunan, kay karong simanaha, atong gipamalandungan ang pagpakasakit, pagpakamatay, o pagkabanhaw sa atong Ginoo. Kining simanaha, atong gitawag nga Semana Santa, balaan nga simana. Tungod karong simanaha, wala ta na malandong sa kamatayon ni Kristo, kundili usab kita naghimo og penitensya. Kita usab aduna tay mga buluhaton nga atong pakigambit sa kalisod sa pag-antos o sa kamatayon sa atong Ginoo. Tungod sa atong mga buluhaton, tungod sa atong pagpakasakit usab, tungod sa atong penitensya, kita mahimong mga balaan. Bisan tuod, pinaagi sa kamatayon sa atong Ginoo, kita nahimong balaan. Tungod sa kamatayon ni Kristo, kita naluwas. Mga kaigsunan, unta karong simana, kita mamalandong diha ni Kristo nga nagbitay sa cross. Why laing paagi nga nahibawan si Kristo, nga naunaan si Kristo, nga iyang ipakita ang iyang pagigugma, ang iyang pagsunod sa Amahan,
ug usab ang iyang pagigugma sa matag usa kanato, kundili siya mamatay diya sa cross. Ang pagbitay niya ni Kristo diya sa cross nagpakita sa iyang dakong pagigugma sa Amahan ug usab sa matag usa kanato. Mao na mga kaigsunan, naunta sa atong pamalandong karong panahon sa Semana Santa, atong tan-awon si Kristo diha sa cross. Ug atong bation sa atong kaugalingon ang iyang pagigugma. Ug kining iyang kamatayon sa cross, mga kaigsunan, mahuman kini sa iyang kabanhawan. Ug ang tanan nahitabo tungod mao kini ang buot nga may tabo sa Amahan. Kay ingon ana kadako ang pagigugma sa Ginoo sa matag usa kanato. Mao na mga kaigsunan nga unta kita usab atong dawaton ang mga kasakit sa atong kinabuhi. Ang atong mga pag-anto sa kinabuhi kay pinaagi ni ana kita usab nakigambit sa mga kasakit o sa kamatayon ni Kristo. Ang kamatayon ni Kristo wa nagwagtang sa atong mga kasakit sa kinabuhi, sa atong mga kalisod, kundili kini gitagaan niya og meaning. Gipakita niya kanato nga walay laing paagi sa tinuod nga pagigugma, kundili pinaagi sa pagpakasakit, kundili pinaagi sa pag-antos. Kung kita usab karon natay makasakit, makalisod, natay sakit sama kaninyo nga diya sa ospital, ato kining dawaton ug ato kining ihalad sa atong kaugalingon ug ihalad usab nato kini sa atong mga gigugma sa kinabuhi. Sa ingon ana nga paagi makit-an nato nga dunay kahulugan ang atong sakit ug ang atong pagpakasakit ug atong kalisod sa kinabuhi. Atong hinumdumon, usab mga kaigsunan, na ang tanan dili mahuman diya sa atong pagpakasakit, kundili kini usab magdana to ngadto sa gingharian sa langit ug sama ni Kristo kita usab mabanhaw. Unta mahimo nga tinuod nga balaan ang atong Semana Santa karong tuiga. Kitang tanan, nagatuwa ko sa Dios nga Amahan makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug kang Jesucristo iyang anak nga bugtong Ginoo nato, magipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo, yanak ni Maria nga Berhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus na matay gilubong, mikunsad sa mga minatay, sa katulo ka adlaw na banhaw, misaka sa langit, nagalingkod sa tuo sa Dios nga Amahan, makagagahom sa tanan. Gikan dito mobalik si Aaron sa paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagatuwa ko sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas ug sa kinabuhing dayon. Amen. Mga igsoon, magampo kita ngadto sa atong Dios nga Amahan, o gisalig ta ngadto kaniya ang tanan natong mga pagantos ug kalisod. Muingon kita ang atong tubag, Ginoo kaluy-i ang imong katawhan. Ginoo kaluy-i ang imong katawhan. Nga bisan sa kadaghang problema nga giatubang sa simbahan, ang mga pangulo niini magpabiling lig-on ang baruganan aron ang tibuok katawhan sa Dios makabaton og hugot nga pagtuo bisan taliwala sa mga pagsulay nga ilang matagbuan. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy-i ang imong katawhan. Nga makaila ni Kristo ang mga pangulo sa atong nasod, isip ilang gabay sa pagdumala, sulod sa katilingban, aron usab ang gugma, hustisya ug kalinaw muhari. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy-i ang imong katawhan. Nga niining tuig sa parokya, ingon nga kahiusahan sa mga komunidad, ang paglaom ug pagtuo sa Ginoo
sa mga kabus, masakiton o himalatyon, mas muligon tungod sa atong pagpakabana o pag-atiman kanila, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluy ang imong katawan. Nga mahibalik na sa mga binilanggo ang ilang kagawasan, ug mahimo na silang mga mapaobsanong sakop sa katilingban, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluy ang imong katawan. Nga ang sulugoon sa Dios, Teofilo Kamomot, Obispo, mabayaw na sa kadungganan sa altar, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluy ang imong katawan. Nga makasulod na sa paraiso, ang gingharian sa Dios, ang mga igsuon natong nangamatay, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluy ang imong katawan. Amahan, ang pag-antos o kamatayon ni Jesus, magpagaan unta sa mga palasanon ni atong mga nagantos, o magdala kanamo ngana kanimo among Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Maigsoon, pagampo kamo aron ang ako niyo sakripisyo, dawaton sa Dios nga amahan makagagahom sa tanan. Dawaton nita sa Ginoo sakripisyo gikan sa imong Apo, aron sa paglaing ug paghinaya sa iyang ngalan, aron usab sa kapasalanan sa tibuok ngayong santos nga simbahan. O Ginoo, ang pagpasakit o pagpakamatay ni Jesus himong bugtong anak, maghimo unta nga makapahimuot kami kanimo, kun kami ra wala kami mahimo, apan tinabangan ining iyang hingpit nga sakripisyo, makabot unta namo ang imong gugma ug kaluoy, kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo, Nausab kanimo. bayaw inyong mga kasing-kasing. Ako nang ibayaw ngadto sa Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Ay o matarong. Santos nga mahan Dios nga tunay makagagahom sa tanan, angay matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay sa tanang dapit. Pinaagi ni Kristo among Ginoo.
Gitahan niya ang iyang kinabuhi didto sa cross aron hibayra ang mga sala sa katawhan. Ang iyang kamatayon nakapapas sa among mga sala. Ang iyang pagkabanhaw nakakabot alang kanamo sa kasanto sa kinabuhi. Ug busa uban sa panon sa mga anghel sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog silang way hunong nga pag-awit. Santos gayod ikaw Ginoong tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos ini mga gasa, aron mahimo kinialang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan. Mipasalamat kanimo, mipikas. Mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon. Dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mi pasalamat kinong pag-usab. Mihatag niini ngadto sa mga tinun-an og miingon. Dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bagog tunhay nga kasabutan. Ang dugo ngay ula alang kaninyo galang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabandaw, si Kristo mubalikan. Aron pagandom sa kamatayang pagkabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo amahan, nining pans kinabuhi og kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay mo kaming giisip nga ngayan, nga moatubang og moalagad kanimo. Himuha nga kami nga mga lawat sa lawas dugo ni Kristo, magkayusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoong imong simbahan sa tibuok kalibutan, imo nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Francisco among Papa, ni Jose among Obispo, ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang maigsoon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila, o ang tanang nangamatay diya sa imong kaluoy, dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong.
Kaluy kaming tanan, himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles, ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas katuigan. Uban kanila amoy ko nga daygon, ug amoy ko nga mayaon, pinaagi ni Jesucristo imong anak. Pinagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya. Gihatangan na kanimo makagagahom nga amahan, dias kayo sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug gimaya, hangtod sa kahangturan. Karon magampo kita samahan atong gamiton ang mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Amahan namo nga naka sa mga langit, paglaygon ang imong ngalan, umabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot, dinhi sa iyong kamay sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasayloa kami sa among mga sala. Maingon nga nagpasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami tugyan sa panulay, sa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo, mo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahuna, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala, ug malayo sa nang kasamok, samtang nagapabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Kay mo man ang gingharian, ang gahumugang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Jesucristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa among mga sala kung ipagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton na tagi kami sa imong kalinaw kay usa, ikaw nga buyog hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Nausap kanimo. Ipakita ang pag-inig sa unay. Peace be with you. Peace, peace. Cordero sa Diyos nga nagawag ka sa mga sala, sa kalibutan kaluoy
Kini mao si Kristo ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan ang gidapit alang sa bangkete sa Ginoo. Ginoo, dili ko amay kalawat kanimo, pinagulong lamang ang maayo. Magampo kita. O Ginoo, nagapasalamat kami kanimo tungod nining mga balaang gasa. Ang kamatayon sa imong anak, nagahatag kanamog paglaom o nagligon sa among pagtuo. Ang iyang pagkabanhaw maghimo unta kanamo nga makanunayon hangtod sa katapusan o magdala unta kanamo ngadto sa kaluwasan. Kinamong gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Pagampo alang sa masakiton kitang tanan, langitnong Amahan, gidawat sa imong anak ang kasakit o kamatayon sa krus. Aron itudlo ang birtud sa pahilog diha sa kasakitan. Dungga ang pangamuyo nga among gihalad alang sa masakiton. Hinaot nga mga nagantos tungod sa kasakit o balatian,
makaamgo nga gipili siya aron mahimong santos o nga ang iyang kasakit na iusa sa kasakit ni Kristo alang sa kaluwasan sa kalibutan. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Kristo imong anak, nga buhi og hari uban kanimo, dias kayo sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Atong ipaabot ang atong mga pasalamat sa tanang mga ningtabang aron atong mahatod kining santos nga misa nga atong gihalad alang sa mga masakiton. Sa atong mga lectors, altar servers, Eucharistic ministers, television crew, ug kaninyong tanan nga ningtambong karon, daghang salamat. Salamat sab sa atong Mass Presider, si Reverend Father Celso Magbanwa Jr., formator of the Society of the Holy Family, ang atong choir, ang Good Samaritan Choir, mga pilgrims, ang World Apostolate of Fatima, pinanguluhan nila ni Bonnie and Sally Pepito, ang Flame of Love of the Immaculate Heart of Mary, pinanguluhan nila ni Nick ug Norma Tihap. Offerer sila si Tess Macias ug Estela Nakwa. Greetings sa atong YouTube viewers nga sila si Eric Navarro, Roseanne Tan, Ramon Aliganga, Norman Israel Enad, Melody Suarez, Weng from Negros, and Junel Stephanie Narciso. Alang ni adtong gustong mutabang, aron atong mapadayon ang paghatod sa Santos nga Misa alang sa mga masakiton, ipadala lang ang inyong mga donasyon sa Daughters of St. Paul. Ang Ginoo manaa kaninyo, ug manalangin kaninyo ang Dios nga makagagahom sa tanan, Amahan o Anak o Espiritu Santo. Amen. Tapos na misa, dadang kalinaw gugma ni Kristo. Salamat sa Diyos. If any man will come after me, if